Ang bagong yugto ng ating himpilan, ang Sunshine Radio, ay SMNI Radio na. Patuloy kaming magbibigay ng mga balita, impormasyon, serbisyo at inspirasyon para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Ang SMNI Radio ay magsisilbing totoong boses ng bayan at maaasahan sa panahon ng pangangailangan. Handa ang SMNI Radio na maging kasama sa bawat yugto ng buhay ng mga Pilipino. Inyong maaasahan na patuloy na magsusulong ang SMNI Radio ng pagbabago at pag-unlad. Asahan ang mas pinaigting at mas pinagandang mga programa na ihahatid ng SMNI Radio. Hindi rin mawawala ang mga programang magbibigay inspirasyon at pananampalataya natin sa makapangyarihang Ama sa pamamagitan ng kanyang hinirang na anak, Pastor Apollo C. Quiboloy. Tuloy-tuloy sa pagkikinig at panonood dahil sa SMNI Radio, araw-araw kami magsisilbi sa inyo. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala. Nagsibya gikan sa Queen City of the South. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, kini ang DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita ug serbisyo. Serbisyong kapartner ng bayan. Kapartner ng bayan. Ania ang tulumanong mo paila sa lain-laing ahensya, organisasyon, personalidad o individual nga andamugahin sa ilang serbisyong kapartner ng bayan. Atong sayron ang mataglaka nga nabuhat na ug angay pangbuhaton alang sa ikauswag sa matag komunidad ug sa nasud sa kinatibuk-an. Serbisyong kapartner ng bayan. Aniya na ang atong kapartner nga makauban karon. Good afternoon mga kapartners. Usakan nagdilaab na hapon kanatong tanan. Kamusta mga kapartners ang atong mga kaigsunan mga kapartners natong tigpaminawan karon diri sa atong Sibianan DYAR SMNI Radio Cebu. Welcome sa atong programang Serbisyong Kapartner ng Bayan mga kapartners. Balik ko ninyo kay another productive episode na po na atong madunggan, mapaminawan diri sa atong episode mga kapartners. Karong adlaw, of course, syempre kinahigala ka partner Jim Ray Diosa og sa atong mga tigpaminawan welcome kay kauban gihapon nato karon ang atong partner gikan sa Home Mutual Development Fund. Home Development Mutual Fund. Mali ko perminti ano ba? Home Development Mutual Fund. HDMF. Yes, sir. Or in short, pag-ibig. No? Yes, Kaya mingon diretso mo itong pag-ibig. Basig lahi na po ang pasabot no, sa atong mga tigpaminawan pag-ibig. Although, daghan silang pag-ibig. No? Yes. Daga gugma. Ining maong buhatan sa ato ang gobyerno mga kapartners. Anyway, welcome no, sa atong mga tigpaminawan. Kay medyo init gihapon. Nagpadayon gihapon ng summer season mga kapartners. Pero good news kay nagpagawas usab og advisory no, ang Environmental Management Bureau mga kapartners or EMB usa kini ka isa sa mga attached agency no sa DNR mga kapartners no. Kay murag sa pipila ka adlaw nag-warning mangud sila no kay tungod kay very unhealthy ang ato ang atmosphere karon or sa mga niaging mga adlaw mga kapartners. Pero good news karong adlaw kay fair o good daw no ang ilang assessment no sa ato ang kahanginan karon no, unlike sa mga previous days mga kapartners. So sa mga mulakaway no di gid mapugnan kinaadyoy lakaw karong hapuna, ang dami lang gid inyong mga payong or anything na maka-prevent sa inyo mga kapartners nga maka kanang direct sunlight man gud direct gani nga mainitan jud mo kay labi na kung hina mo sa inyohang resistensya or kung dili jud mo anad no sa init sa adlaw gawas sa atong mga kaigsoon ng mag-uuma kay kana sila gani mismo no kung aning orasa magpahuway gina sila di gina sila magpatuga-tuga sa ilalom sa init sa adlaw kay
grabe gyud na epekto po sa atong panglawas mga ka-partners. So amping-amping ta kanunay mga ka-partners kay nagapadayon gihapon ang atong summer season mga ka-partners. Isa po sa akong i-update sa inyo mga ka-partners, no, kay murag kini mga manakayag eroplano, murag andam-andam na lang gyud mo kay di ba taas-taas ang atong airfare karon, mas mo taas pa gyud ni kay mga partners, no, kay nag-issue ang Civil Aeronautic Boards sa ilang pagtaas sa passenger fuel surcharge, no, from level 19 from level 8 to level 19 mga ka-partners, no, nga mga pagtaas. Ano man sila ilang kategorya, no, until the end of month. So adding as much as 15,397 sa ato mga pamasahe sa eroplano, no. Andam-andaman na lang gyud nato na kay murag malimit gid atong pag-travel ani, no, ang atong mga travel goals murag padaplin sa nato sa pagkakaron. Under level 19, passenger may pay an additional 627 to 1,834 para sa domestic flight, no. Kung international pod na ay fuel surcharge na mag-range sa 2,070.77 hantod na sa 15,397.15 mga ka-partners. Pero kung luag-luag po inyo ang mga panudlanan, daghan pa mo'y pondo, okay ra, no? Travel sa ta. Samtang buhi pa. Mo man ang atong goals, no? Samtang buhi pa kay lisod na kung mabtantag idaran, no? Lisod na kay travel, pero syempre sa mga Gen Z, no, sa mga young people diha nga aptik pa kay mo travel ug naay budget, no, kana gyud na importante kung naay budget, no, kay ma-enjoy gyud ninyo. Pero sa pagkakaron murag kung limited lang ay lang sa, no, padaplin sa ta diri lang sa ta diri sa mga kadagatan sa Lapu-Lapu, no, medyo pamasahe na lang ato ang Pangandaman or diri sa norte ba or sa south kanang duol-duol ba, no. Anyway, di nato dugayon kay kauban gihapon nato, no, atong partner from Pag-ibig ug syempre lahi na pong personalidad atong makahinabi karong hapuna kay first time nila diri sa atong studio mga partners, no. Welcome na to mga partners, no, gikan gihapon sa Pag-ibig Mandawi City branch. Unahon nato mga partners ang ilang marketing specialist sa Pag-ibig Mandawi City branch, si Ma'am Shirley Kodoy. Ma'am Shi, maayong hapon, welcome. Maayong hapon, Sir Jemray. So ako dahil representative sa Pag-ibig Fan Mandawi branch, which is a marketing specialist, Shirley C. Kodoy. So, maayong hapon mga tigpaminaw. Yes, ma'am, welcome. Og of course, kauban niya karon mga ka-partners, no, si Sir, ang focal person sa 4PH. Yes. Expanded ni siya sa housing loan yes, sir. Sa Pag-ibig, no? Yes, og CHI coordinator po siya at the same time. Of course, dako niya ang area, kaya ang iyahang scope nga area mga partners gikan sa North, Central ug Eastern Visayas. Yes, sir. Magsige jud kag travel ani sir, no? Yes, sir. Welcome na ta mga partners, Sir Edmund na San Nico. Sir Edmund, maayong hapon, welcome. Yes, Sir Jim Ray, mayang hapon, no? So sa atong suki tigpaminaw sa SMNI Radio, mayang hapon kanatong tanan, and I am Edmund Arsanico, your 4PHN She coordinator for the North, Central and Eastern Visayas. Welcome, sir. Yes, sir. Sa Thank you, sir. Atong studio, Ma'am Shi, no? Thank you, Unahon na sir. to kay Thank sa pipila ka adlaw daghan na mo tayo nahisgutan, no, about sa housing, kaning housing fair nato, no, Yes, nga sir. paghimuon karong April 30 hantod. So May two-day 1. event Day din siya, event. no? Yes, Hantod sir, May Jim, 1 sa exactly. International Eucharistic Convention. Yes, sir, exactly, sir. Currently pod na event gikan mo ko didto karon sa Maritime Expo pod, no, nga okay. gi-organize sa maritime industry. Nga diin na dito, no, ang daghang mga dito, mga seafarer, mga local seafarers, mga nasa industry, no, sa maritime, kay isa po sa concern nila ang pagtaas sa presyo sa Yes. fuel, kaya ang mga barko na to ron medyo karaan ba yun ng mga Yes, barko na to, sir. no? Yes, sir. Di para sa China nga electric ship na ilang gamit ron, maski usa ka dako nga barko, grabe, di ba, kuryente na ang gamit, pero sa ato aron murag nagsalig gyapon ta sa Gyapon sa fuel. gasolina. So dako kay na nga issue o concern karon nga dapat ma-address kay ang kaakibat ang pagtaas gyud sa presyo sa pamasahe, no? Tinuod, Apektado gyud ang passenger. In fact, nag-impose na gad sila, di ba? Ug aside ana,
ang problema kay limited na pud ang pagbiyahe. Kay dili na pud nila sagad-sagaron nga biyahe, gamay rag pasahero. Gamay pasahero. Dako kay gasto kay fuel mo mugamay mudaghan o mugamay pasahero, ang fuel nga kaunon sa barko mao gyapon. Dili mausab. So mo na ilang measures nga ginabuhat, di lang ta mahitabo nga wa nagi biyahe. Luoy kit mga isla na, di ba? Visayas comprises of how many islands? Yes. Nya kani mga isla ha, mga lokalidad gihapon ni no, na barangay na ay munisipyo nga isla, Bantayan, Camotes, na pa ubang parte sa Eastern Visayas, Western. So pait kayo. Nya kung isa lang ka biyahe sa tibok adlaw, back and forth, nya di magbiyahe, unsa na lang, di ba? Yes. Luoy jud kay atong mga kaigsunan kung nga na may tabo. So far wala pa may fuel shortage. No, wala pa. Although ginatipid karon, mura ginalimit nila. Pasalamat na kay nibaba ng presyo sa fuel, pero di kita pasalamat kay nagpadayon ng giyera sa Iran, sa Middle East kay murag ang US ug ang Iran Wala pa nagkasinabot. bangay pa man gihapon, no? So but wagi fuel nga nagaagi. So mo na gyud dapat i-address ato ang national government sa una kay di beta oil producing countries nagsalig gyud ta sa oil, sa lana. Nya karon kung ana may tabo mag-escalate, pait kaayo. So domino effect na kita naman ta sa mga past few days, di ba? 1 month na ni gagera, 1 month na po ni nga pagtaas sa presyo, ang panalito nagtaas na pod. Yes. Pait kayo. Pamasahin nag-uol ng mga driver kay kinahanglan mo taas, di sila kataas kay di sila basta-basta makataas kay nanay balaod nga nagagunit sa ila. Muna no, grabing problema karon. And of course, syempre, kakibat sa problema naman putay mga good news, no? In opposite issue ang good news nga muna yung atisgutan karon, no? Yes, sir. Sa mga nanginahanglag balay, I'm pretty sure no daghan pa man gyud ang nagtigom, no? Although based sa study, ang Pilipino daw di mahilig magtigom. Unang majority way mga savings Yes. ang mga Pinoy. Exactly, sir. Pila ka nakaprosyento, no? Pero atong i-target kanang naay savings, kanang naay pangandoy sa kinabuhi nga nagtigom ba para ang ilahang plano magkabalay, Yes. no? And most likely, syempre, speaking of housing, daghan kay shortage, no? Na-report naman na sa mga previous years pa, hantod karon gina-address na. But unfortunately, medyo, kumbaga sa Tagalog pa, usad pagong, no? Ang pag-address sa housing, Housing needs. needs nato, no? Sa atong mga, sa tibok nasod, national, no? I think 6 million. Yes, sir. Tama. Unya, kung i-address na, kung kwintahon nimo kada adlaw dapat kung ma-address na to dapat sa kada adlaw nagyud tay mag-produce nga mga balay sab, no? Although natay mga private sectors, no? Nagabuhat pud ana kay ang gobyerno kabalo magita gobyerno limited ang resources, di ba? Yes, So isa sa mga irason nganong gobyerno di mo daw tukod balay. At apart sa kanang mga demolition, no, sa mga illegal settlers, i-address gid gihapon na, di ba? Yes, yes. Onya kani mga middle income earner nga nanginahanglan pug balay kay naga-boarding house pod. Isa po na sa mga concern. So dako kay problema karon, backlog nga ginatawag, no, sa Central Visayas, sa Cebu alone 300,000 plus. I don't know kung tama man siya nga record pero mo ni ako na research problema nato sa housing backlog sa Cebu. Pero kaning housing fair nga pagahimuon, Sir Ed, no? Dako kay nagtabang sa mga naay mga tinguha, no? Naay mga dream sa ilang Dream. kinabuhi Yes, nga sir. magkabalay gyud. Tama, So sir. ato silang i-direct, Sir Ed, no? Yes. Labi na sa mga tigpaminawan karon, unsay angay nilang buhaton. Although na-mention naman ni siya, pero syempre in your personal perspectives kay naman pud mo sarili po ninyong idea ko sa mga naminaw karon to give them idea og tips unsay buhaton labi na karong umaabot na April 30. Okay. Sige, Sir Jim Ray. So, ako na lang muna siguro, Miss Shirley. So, first and foremost, Sir Jim Ray, no? First and foremost, of course, on behalf sa amo ang Vice President for Visayas and Mindanao, si Miss Marivic Iagot, ug ang amuhang area head for the North Central and Eastern Visayas, si Miss Alexis G. Barrias. And of course, on behalf of Pag-ibig Fund, Mandawi Branch, Sir Jim Ray, dako jud kayo namo pasalamat, Sir Jim Ray, sa DYAR, sa SMNI Cebu, no, sir, sa pag tubag sa among request, sir, nga it's
just a great pleasure to be here today, Sir Jim Ray. Kabalo lang ka sa istorya, sir. Yes, sir. Ibiyahin. Oh, yes, Sir Jim Ray, no? Okay. Sige. Sige. So, thank you, Jud, guys. So, okay, good news actually. Good news sa tanan Pag-ibig members. Okay? Good news din siya kay naatay himo na upcoming housing fair. Karon na siya April 30 to May 1. Ginahisgot na mo balik-balik no kay para June ninyo. So, atong gibuhat nga housing fair is April 30 and May 1. Ang atong venue na sa Luyo sa Landers sa IEC Convention Center, and then magkita ta dito 8 AM to 5 PM. Okay, so unsa expected ninyo mabuhatan ni? Okay, by the way, Sir Jim Ray, no, ang Pag-ibig Fund, actually no nakaisgot man tag savings. So actually ang Pag-ibig Fund, ang usa sa mga tumong baya ni Pag-ibig Fund, Sir Jim Ray, is ang among twin mandates, ang Provident Savings ug ang home financing, which is a Provident Savings gitudloan si Filipino nga to save with Pag-ibig. And of course, usab pud sa among tumong is for every Filipino to have decent shelter, no? So mao ni atong mga tumong. So that's why we are here today nga ipahibalo sa atong mga suki tigpaminaw sa SMNI Radio nga naatay umaabot na housing fair. So kani atong housing fair actually dili lang ni siya para sa middle income earner. Actually, Sir Jim Ray, good news kay naapod tay mga unit nga available kay nag-invite ta more than 30 ka developers. Accredited ni sila nga developer sa Pag-ibig. More than 30 ka developers atong gi-invite nga naapod sila gina-offer na socialized housing. So atong socialized housing is package price nato is up to 950,000. So kani socialized housing nato, Sir Jim Ray, ang interest rate nato ani ihatag is 3% only. So kinsay mga pwede mo avail? Katong mga minimum wage earner na to, Sir Jim Ray. Pwede sila ani. So dagan kayo, Sir Jim Ray, no, as naa sa list, sige pwede ibasa ni Miss Sheila, no, ang atong mga socialized housing nga available. Yes. So sa Okay, minimum ang atong available na socialized housing, ang basahon ni Miss Shirley Koday. So, sa ato ang minimum wage earners, no, narata natay sa Tacloban, which is Esperas Construction, naputay sa Bohol, sa Binalio, sa Danao, Midilien, Balamban. So, mao ni sila ang mga La Cresta Homes, sa Dream Builders, CLS Properties, MLD Dream Builders, Sunbury Homes, Peel South Properties, o Peel South, which is sa Tanhay ug sa Bayawan, Negros Oriental. So kanino kay daghan kayo ni siya nga available units, which is naa sa Tacloban natay 54 units available, which is nagkantidad og 450,000. Sa Bohol natay 100 units nga nagkantidad og 850,000. Sa Binaliw, no, katong mga taga Cebu nga nagrent lang natay Yes, available tama. sa Binaliw 99 ka units, which cost 850,000. Sa Karkar natay 105 units, 450,000. Sa Danau natay 115, which cost 480,000. Sa Midilien natay 23, 861,000. And then sa Balamban naputay 100, which cost 770,000. Naputay available sa Negros, no, which is 12 units and 15 units. Nag-cost og 950,000 at 844,000. Okay. Thank you so much, Miss Shirley, no. So as you can see, no, so ang atong mga available units, ladies and gentlemen, ni-spread ni siya throughout Visayas. So to be specific is Region 6, Region 7 and Region 8. So daghan jud kayo. So ladies and gentlemen, it doesn't mean if you minimum wage earners ka dili ka kakuha sa imong kaugalingon balay. So this is the time, ladies and gentlemen. Pero unsa may imong dapat buhaton? Mauni ang nindot nga pangutana, Sir Jim Ray. Unsa among buhaton? Moadto ra mi didto. Unsa may among gunitan? Nga unsa man magsige lang mi pangutana nga kung pwede ba. That's why, Sir Jim Ray, amo ang himo diri ang QR code nato. No, as flash on the screen ang atong QR code. Please ko scan sa QR code kay tanan ang gusto mo adto sa ato ang housing fair karon April 30 and May 1 dapat mo scan sa QR code. Why? Ingon ana ka importante.
Because sa QR code mo provide mo bali na may ginid dito ang gitawag nato nga gross monthly income. So based ato inyong mga data nga gina-provide sa amo na siya himuan og loan value card. Ginatawag namo LVC, which is naa diri karon Sir Jim Ray. Ako ipakita. Mao ni ang loan value card, mao ni inyong expect nga makuha kung inig-scan ninyo sa QR code. So kani sa loan value card, through ani makita ninyo diri kung pila ang inyong estimated loan amount. Okay, so based ani inyo ra ni gunitan. Inig abot dito, nakascan na mo, visit niyo dito na atay registration. During sa registration, for example si Juan de la Cruz. Pangalan Juan de la Cruz, amo pod ihatag ang imong corresponding na loan value card. Mao ni imong gunitan, mao ni bali imuhang card nga tan-awon basihan kung asa nga housing nga nga pwede sa imuhang according sa imuhang capacity. Okay? So dili lang na siya no. So if ever dili lang sa ingon nga mga bag-o ra nga unit nga pwede ninyo i-avail during sa housing fair. So naa po tay gina-offer, ginatawag na mo siya Sir Jim Ray, Pag-ibig Acquired Asset. Okay, sa Pag-ibig Acquired Asset nato, ladies and gentlemen, mauni siya katong mga na-foreclose na to unit, Miss Shirley. Yes, sir. So mga na-foreclose na to unit nga available po during sa housing fair. So unsa may mga available unit na spread po din siya throughout Visayas. But Sir Jim Ray, kinahanglan kung sa Pag-ibig Acquired Asset ang imong buhaton, mao gyapon. Scan gyapon mo, loan value card gyapon siya. Why? Back to back ni ang atong loan value card. Kay sa atubangan naa po diri ang for Pag-ibig Acquired Asset. Yes. Ang luyo katong para sa mga Developer. para makita nimo pila imong estimate kung gusto jud ka bag-o jud imong unit no. So diri sa Pag-ibig Acquired Asset naman, pero need jud ta mo himo mo create og unsa to Miss Shirley, mo create ta og Online account. online So, or gitawag na mo siya buyer ID. ID. So unsa ni si buyer ID? Si buyer ID, ladies and gentlemen, mura ni siya nag-serve as di ba kabantay ka Sir Jim Ray kung mo ato tag Landers or mo ato tag SNR, di ba naa sila membership card. So dili ka palit sa ilaha, dili ka kasulod kung wala kay membership card. So sa Pag-ibig Acquired Asset kaning ato ang create buyer ID, mura siya membership card. So dili ka ka-appeal og bidding kung wala kay buyer ID. Kay atong bidding karon Sir Jim Ray, dili na hasol online. online. Okay? So since online, anytime inig-access ninyo online, pangayuan gyud mo sa buyer ID. So unsaon pag-create sa buyer ID Sir Jim Ray? Less than 2 minutes ma-create na siya. And then atong system very user friendly. Dili mag-uol unsa may mga information, basic, last name, first name, name. di ba? Middle name, mga basic information lang and then selfie. Tapos once maka-create na ka ana, don't forget ladies and gentlemen sa mga sukitig paminaw nato, i-screenshot nimo ang imuhang buyer ID and then ibutang nimo diri sa atubangan. Ibutang nimo diri imong buyer ID number kay anytime inig-abot nato dito sa housing fair, kung gusto nimo i-purchase ang mga Pag-ibig Acquired Asset nato, pangayuan gyapon ang inyong buyer ID. Ingon ana kay importante atong buyer ID. Unsaon pag-create? Dali ra kayo online. Just go to Google, i-search ang Pag-ibig Acquired Asset. Okay? And then na-flash po sa screen sa atong screen karon Sir Jun Ray no, naatay QR code diha. Pwede nila scan ang QR code, automatic mo adto sila dito sa page sa Pag-ibig Acquired Asset. Mag-create, i-click lang nila ang create buyer ID. Okay? Dali ra kayo, ladies and gentlemen. Less than 2 minutes, promise. Less than 2 minutes rin na ma-create na ninyong buyer ID. And then screenshot, i-save. Ibutang dayon dire. Okay? So mo ni siya sa karon. And then sa karon Sir Jim Ray, maupa to ang among mga kuan. Alright, balikan ako. Kanang nga ID, kanang card nga imuhang gigunitan ron is makuha nila upon registration. Yes, Sir Jim Ray. Pero That's why, prior ana, dapat na kay online registration nga himuon. bali ba? ingon ani siya Sir Jim Ray. Dapat as early as today. As early as today, katong QR code na mo for housing fair, dapat makascan na mo ato. Maka-register na mo ato. Dapat advance. Why? Kay need time pa na sa amo Oo. para Kay para naami taas data. ang pila, Yes, dire-dire as- smooth na ang Para smooth. Para dili ta magdasok, smooth lang. That's why as early as today, need na jud me
nga makakuha sa inyuhang scan to ninyo kay didto through ato na anami copy amo namang ipangbutangan diri Sir Jim Ray sama ani. Details. Yes, Sa details na ang gikinahanglan, Miss Shirley, please. So, ang kinahanglan, no, ang pag-ibig mid number, which is your pag-ibig number, pangalan sa member ug sa estimated loan amount, which is diri na mo may bawaan kung pila imuhang capacity nga ma-loan sa balay. Yes, tama. Alright, so Yes. And Pero- then, kuan po day Sir Jim Ray, after ato, if ever, kung gusto nila, ang ilang gusto kay pag-ibig acquired asset, katong mga na-foreclose na unit, so mao to need sila mag-create og buyer ID, which is online, gyapon. So, katong create buyer ID, pero sige lang, kung naay masaag dito nga, dili pa ka, wala pa ka create og buyer ID, amon pud mo assist. Kay kami tanan dito mga pag-ibig sa marketing, tanan mi pag-ibig staff, naaman pud mi dito mo assist sa atong mga member nga gusto mo, adto no sa atong housing fair. Naami dito tan, pwede ta ka-assist. mas maayo kung duha ang imuhang kuan, pilapan ana, Yes, tapos sir. napong kay isa ka buyer's ID nga online nga imong pilapan para basig mausab imong huna-una di. Yes, sir. Check din ako Tama. Basig ka mag-acquired asset. Basig na Tama. dito ako ang kaya, no? Yes. Kung gusto, medyo dato-dato, na akong pondo, pwede ka dito sa mga developer. Kay kada, brand new itong imong Yes, sir. Tama, Sir kuan, Jim, no? Jim Ray. Unya, syempre, i-present na diya sa kuan, pero katong gi-mention nga capacity nimo to pay how much kinsay mo determine ana. Although, syempre, self-serving. Mingon ka nga, kaya na ko na 1 million, 2 million, kaya na ko na in 36 years? 30 Ah, years. 30 years. payment Even term. no? Kada mga bagong developer. Yes, sir. Oo, 30 so, years. basta Pero pag-ibig, magdepende basta sa edad. pag-ibig Oo, is, Mm-mm. kuan yun na siya ka na. 30 years din ang maximum term na Oo, to, Sir Jim Ang Ray. minimum, Minimum na to, pwede 5. Pwede, kung kaya ni mo 5, 10, pwede. okay. Pwede si Sir Jim Ray. Oh, actually, pwede. So, Sa atong pag-ibig acquired asset sa Sir Jim Ray, kung kaya dyan nila, naate pwede cash. mm, Sa cash na to, Sir Jim Ray, nakanindot, naate discount. Makuha. Pilay discount. Sa cash, ladies and gentlemen, deng. Sa atong cash, up to 30% discount. Kung i-cash nimo. Okay, kung 1 Yes. million, Kung or 1 let's say, million, yes. socialized housing loan. Oo. Pero pag acquired asset, most likely, ang range sa Appraisal price, value. Ang appraisal atong- value. Pero, yes. kada siya is, nanay, daang tag-iya, di ba? Kuan nga Sir Jim Ray, kaya ato ang general condition lang jud sa ato ang pag-purchase o pag-ibig acquired asset is as is where is basis, no. So which means that So, the sa buyer face value, yes. makita nila, mo na gid na. Oo, No, tama. niya, pag-ibig will determine kung sila mo impose kung pilag yung presyo, ana. Yes, according sa appraisal value na to. Oh, Kaya okay. natin mga appraiser nga mo appraise sa maong property kung pila iyahang value as of kaning market value ani na. Kung i-cash pag hindi mo, less 30%. Less So, 30%. let's say, half Kanindot. million, Minus 30%, so 700 na lang. Oh, 700. 700,000 na lang, minus 30%. Yes, so okay okay kaayo. Oo. And then, additional info po di ay Sir Jim Ray, no? Sa ato mga suki tigpaminaw. Perspective na to manggod kasagaran sa Filipino. Kung makadungog sila 30 years payment term, negative ang naa sa ilang panguna-una. Oo, Okay, laliman. Di ba? Laliman sila kadugay ana. 30 years si But Bayan. naa na siya advantage Sir Jim Ray. Ang 30 years payment term na to, nakanindot kung nagkataas ang imong term, nagkabarato na siya. So meaning, ang imong monthly amortization, kaya nimo. Mas ubos siya og monthly. Okay? Reduce But yun it doesn't mean, Sir Jim Ray, it doesn't mean imo jud siya home ng 30 years. Nabaya jud time nga naatay bonus, di ba? Oo. Naatay extra quarter. Like say for example, uy, na ako Kung 30k, madiskarte sobra. ka na kay other source Tama. of income, pwede nimo ma-advance, no? Yes. Hantod mo. So naatay gitawag nga nani siya strategy Sir Jim Ray. Naatay gitawag nga kanang mo-visit siya any pag-ibig office mo ingon siya, please kaning 30k direct to principal. Okay, so once na direct to principal na ka, ingon ana ang pattern sa imong payment plus consistent imong monthly amortization. Ladies and gentlemen, dili na siya kaabot 30 years. Maybe 20. Kung ingon ana lang jud pirmi. And then makadugay ana Sir Jim Ray na atay gitawag pud repricing period. Makadugay magsige kag direct to principal, consistent monthly payment, makadugay makaubos, makabarato, makagamay ang imong monthly. Di na mo may Okay. balaan, no? Nga, na, Impas na di ay. hapit na day ma-impas, Tama. no? Tama Sir Jim Ray. So, na kay anyway, so nindot kina siya nga kuan no nga idea mo nang kay kinahanglan nga ang mo attend din ha of course balikan ako to overconfident ka kaya na ko ni 1 million or let's say
pinamaning presyo ani socialized housing. 950 ato Oo. ang up to Pinakadako. Oo. yes. Let's say kaya nako kinsay mo validate ana mo assess kinahanglan pa ba i-assess na i-validate? Yes sir, that's why importante ang sa- katong ato Kinsay mo ang validate ang pag-ibig yes, or pag-ibig. developer? Pag-ibig Sir Jim Ray. Ah, Kay naatay standard nga gina-follow no. That's why Sir Jim Ray importante ang ato ang QR code nga ma-scan nila daan. As early as today, ladies and gentlemen, para makuha na namo, ma-compute na mo daan, mabutang na mo daan sa inyong loan value card kung pila inyong estimated nga loan inyong ma-loan no sa housing. So ingon na. So and then put Sir Jim Ray no, let me take this opportunity nga to share. Actually man good, kasagaran kita sa mga Filipino, ilang paabuton kanusa mo dako ilahang sweldo una pa sila mukuha og housing, which is it will never happen kanusa pa man. So kasagaran man good, ang posible nimo nga monthly nga kaya nimo karon or kaya nimo ini ka-avail nimo sa housing fair natin kay April 13 May 1, posibly 5 years or 10 years from now dili na nimo kaya. Why? Kay ang property magkadugay, magkamahal. Okay? So as early as today, karon April 30 ug May 1, hopefully daghan na jud makabalay kay usa sa mga tumong ni Pag-ibig Fund is to provide shelter for every Filipino worker pod baya. So ayaw ninyo i-miss ang opportunity. So don't worry, kami dito mga Pag-ibig staff, naapod mi dito to assist you. Dagan kay mi dito, magkalat jud mi dito Sir Jim Ray nga mag sige mama ni amo jud na i-assist jud na O sila. siguro dili sila ma-discourage sa pag na once they found out nga uy murag kanang more din ni akong income kay you have also offer other options, di ba? Yes, Sir Jim Ray, kay pwede man sila. Let's say for example, Sir Jim Ray, no, gusto siya ang loan ni ang iyang gustong i-loan is amounting to 1.2 kay ganahan siya ana nga unit. And then pag abot sa iyang loan value card, uy, up to 900 raman di aya kung kaya. So pwede siya mangita og co-borrower. Tawag ana combined income. Iyang income ug income sa imong co-borrower i-combine para mo qualify ka atong 1.2 imong gusto. Pwede siya Sir Jim Ray. Pwede jud kaayo siya. So don't worry ha. Atong mga sukitig paminaw diha. Okay, apil ng advisory nga ihatag. Yes. Na mga counselor advisor nga naapo dito no to, Yes. present para Tama. at Yes, least sir. mahatag og advice or idea sa atong Idea. mga soon to be borrowers no Yes. para at least namoy kanang medyo gaan-gaan nga options no nga di pud mo matuok ba. Tama, Sir Jim Diba? Ray. Kay say overconfident basing in midway ba no natuok na dahil sa Yes. kay usahay ra ba di ba? But anyway, it's a good investment. Sama sa Tama. nimo ganyan sir no ang investment sa housing although ma-depreciate man ang balay Yes. pero ang luna no the yuta itself Yuta no itself. di ba na mo depreciate no Never. nag-appreciate ang Sabot ang value mga sa property yuta. Sir Jim Ray nga nagduol sa city Oo. like sa Liluan, Consolacion, mahal-mahal na dyan na. Sabot Grabe. na Mandaue, Lapu-Lapu, Cebu City, just mahal dyan na siya no, Talisay, ay makadugay ang makataas ang panahon, mahal dyan na siya. Swerte lang kay itong nagdako diri no mga lumad diri kay Yes, sila gyud ang masuya dyan ta nila no, lumad diri wa niya. Yeah. Siyempre makaingon juga ako untong mga lula sa una no. Yes. Si Miss Shirley, lumad taga Cebu City. Swerte kayo. Wala na Bakit? magani wala na maligya yuta no. Oo. Diba? At least na ay mamana. Anyway, so ako lang pangutana kay gi-mention nimo natay socialized housing, Yes. natay economic housing, Economic, o kaning tama. Open market. Yes. Can you differentiate kung unsa na siya kaning socialized housing? Can you describe to us unsa ning socialized housing? Mao ba nang nakita nato diha karon nga makita nato nga mga ginatukod nga subdivision na ba na siya lain kategorya na di ba? So Yes. unsa ning socialized housing nga ginatawag? Is it kanang studio type nga kusina ay sala diretso kusina ug isa kwarto or unsa na siya? Okay. So, for socialized housing, ladies and gentlemen, dili mi ka describe kung unsay technical term jud niya ana jud Sir Jim Ray no. Pero ang socialized housing naa jud na siya gitawag nga corresponding nga kung pila ang square meter sa usa ka kung subdivision na siya, kung ang iyang development kay pa horizontal, so naa siya specific nga
pila ka square meters lang. Okay? And then for the condo naman, vertical nga development, naapod siya specific na pila ka floor unit niya. So pila lang ang square meter. So let's say for example, sa Pag-ibig Fund man gud Sir Jim Ray, for condo dili lang siya muubos og 18 square meters. Okay? For the condo. And then dili po siya muubos for the horizontal development. If ever, kung wala lang ko nasayop sa maong technical no guys, medyo sa technical man ni siya nga term sa amo ang team, mga 23 I think. Oo. Kung wala ko nasayop Sir Jim Ray no. Mao na siya sa socialize, and then naa siya ceiling price up to 950 ra siya. And then imagine Sir Jim Ray no, talking about ani. Sa una baya ang atong socialized housing, ang ang ceiling price na to 850 ra baya. Karon Sir Jim Ray, imagine nilabay ng pila ka tuig ni 950 na siya. Okay? So muna atong socialize. So nakutob ra siya sa 950. Okay. And then ang ato ang gina-offer na interest rate ani sa socialized housing 3% only. 3% Sir Jim Ray. So sa Pag-ibig man gud Sir Jim Ray, dili man gud ni siya tabang duot. Tabang saka man gud ni siya. So since minimum wage earner ka, mauni ang imuang kaya, capacity nimo. So offeran ka na mo nga property nga kaya sa swak pud sa imuhang income. So and then here comes the economic. Sa economic naman, katong mga medyo dako-dako, no? Above minimum. Pwede sila ni Sir Jim Ray sa economic and sa open market. Kaya sa Pag-ibig Housing Loan Sir Jim Ray, up to 6 million ang pwede nimo ma-loan sa housing. Okay. Yes, that's why na ay economic and open market. Kay sa open market napatadiri sa bakayan medyo dool-dool na Medyo gid no. dool-dool gid na. Horizontal nga lang no. Kaning murag familiar na ko ning vertical nga Vista Homes no. Mo ni siya sa unahan sa Marco Polo kanang Yes, oo. kanang dako nga condominium Tama. di ba? Mo na siya Yes, no. mo ni. So Sunnyvale Hills. ipailalom gyud siya. Pero 8 units na lang nabilin na. 8 na lang, yes sir. Pero ang napansin ang kaning Lapu-Lapu no. So natay duha ka site sa Lapu-Lapu na considering na ang Lapu-Lapu napuno ba napuno og housing di Kasagaran vertical di Sir Jim Ray sa Lapu-Lapu, kasagaran vertical ang development ba dia. ang Yes. okay tungod aning mga dagkong mga And then township yes, project. yes. Pero kasagaran majority Naapod horizontal, horizontal. diba? Yes. Kung suruyon nimo ng Lapu-Lapu puro gina siya horizontal. Yes, no? tama. Pero Oo. just lately lang no kani mga vertical karon nga mga bag-o kanang murag Korean shock yung Saikyong. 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 Accredited developer po na sa Pero- Pag-ibig. pero ang naay Saikyong. Pag-ibig da nga kuan. Yes, Sir Jim Ray, naa. Oo, naa. Okay. Akong tan-awon Sir Jim Ray kung usa ba sila sa mga na-invite nato no nga naa sa during sa housing fair. Murag na basig sold out na sila mo nang wa sila na-appeal. Basin kay sige man guni puno pa karon Sir Lagi, Jim Ray. oo. So kani as of okay. last week pa man ni siya nga data. So basin naa pa yung mapuno pa ani. Oo. At least na sila yung mga options no. Yes, Present ang atong mga developer dito. Makita po nila actual. Yes, Sir Kasi Jim Ray. nagway sa ilahang Depende si ang Eh naman, tamo yun mo sila ani, yung mga Sir- booth, di ba? Yes, may tamo ni tama Sir Jim Ray, booth. By booth na dito. Inig-adto nila so by booth na ang mga developer nato dito. So kung gusto sila itanaw nila silang loan value card ay as ako suwayan, let's say for example, iningin sila suwayan ko ni ang Dayong Homes mo adto kumutan og mga property unsay pwede sa ako. So makita nila dito so kasagaran pod ang ilang mga agent ni developer naapod sila siguro sila mga marketing materials no ikapakita nga mao ni ang itsura sa property. So naa jud na sila makita na dili siya actual pero picture lang siguro nga kuan. on the spot reservation, pwede ba? Pwede. Yes, sir. Okay. Mura siyang Kaayo. nag-shopping. Basta Mura sila, tama ang Oo, term pwede Miss shopping. Shirley. Mura sila mag-shopping og balay dito. Mura sila mag-shopping cart. jud. Add to cart. anyway, so at least no, exciting kay ni sa atong mga ka-partners nga interesado no. Nagyoy tinguha no, ambition or dreams para magkabalay kay Yes. it's high time at the same time gipaduol na gyud ni no. Sa una adto mo Pag-ibig office Yes. karon sila na ang mo encourage Win-win. sa inyo nga sa usa ka exhibition no Gipundo na ang tanan developer. mga activities nga punduhon tanan developers o ilaha pong mga acquired asset ilahang ibaligya o kanang murag sa tawag mura siya kanang sa pagkaon pa sa tawag food
food market. mura siya food bazaar. Oo, ana gani organa ba. Yes. Nagtuyok na lang ko. Tuyok na lang kapili na lang ka. Pero this time mga balay mga ka-partners now. Although syempre we're talking about millions or less than millions, kana siya dako kay na siyang investment nga pwede na to nga pride ba no? At least naka ano ta na-mention nimo ang naday edad no qualification. Yes, Sir Jim Ray. Di Okay, day by the pwede way. mangutang ang mga idara. Actually, Pero kung madungog ha, Yes, Sir sabi daw, Jim Ray. kung feeling lang ni mangutang ka, pwede na, kay nakay kwarta or nakay kapasidad. But sa pag-ibig dahil is, not unless sa mga private developer nga direct, no? Regardless kung sa balikbayan, di ba? Ng mga retirees, Yes. na mo gina mga kwarta yun, no? Yes, Bultuhan ng tama. kwarta. Pero Tama. for a regular person or Filipinos nga nalay tinguha nga magkabalay, naagi day required. Pila ang edad nga sa inyo nga madawat ninyo ang application up to minimum to maximum minimum to maximum edad. Okay. So sa edad naman no, ladies and gentlemen, mora ginitiman up to 30 years ang payment term ang atong maximum term. So kung 40 imong edad karon, pwede pa ka sa maximum term nga 30 years. Kay dapat inig mature sa imong 60 years loan, na po ka. dili na siya mo less than og 70 years old ka. So kung 60 imong edad karon, pwede pa ka sa 10 years payment term na lang. Okay? Nalay So, ihaom lang yun no Yes. ang inyong Yes. terms of payment sa imong edad. Yes. Pero wala mo gibar to avail the Pag-ibig housing loan kung kaya nimo, di ba? Let's say you mentioned kung 10 years na lang imuhang payment term. from your income 70 dapat, di ba? Yes. Dili mo. Let's say Ah. 50 plus na ka. Kung ang gusto nimo bayaran nimo within less than 10 years, Pwede. why not, di ba? Why not? Yes. Pwede. Oo. Pero kung upon kaya nimo ang 5, why not? Assessment gyapon na, no? Yes. Evaluation sa But kuan, pero sa Sir Jim Ray, if ever kung let's say for example nga gusto niya i-avail ang 30 years payment term and then dili na kaya sa iyang edad, pwede niya ipa-apply iyang anak or iyang kinsa may mas bata-bata sa relatives nila, no? So pwede mo apply, let's say for example iyang anak kay medyo kaya pa ang 30 years, pwede. So siya co-borrower na lang siya. O pwede na siya Sir Jim Ray ingon ana. So So naingon ana ang arrangement. yes na and basta then- ma-establish lang ang capacity to pay. Yes, Di of ba? course. Kay, di ba Oo. pwede nga Yes, sir. basta-basta na lang. So, syempre, kumbaga, resources na sa panggamanan nato no, sa Tama. gobyerno, kinangla timanon sad nato dili pwedeng ana. So mo nang nga mga parameters. Anyway, medyo nataas-taas ito no. Yes. Daghan kay gusto sa ipangutana Yes, pero Sir Jim Ray. napamantay mga episodes pa sa mga Yes, kuwan. yes, na- Ihabol lang naton sa atong abrupt Additional, nato mga okay. additional nga kuan. sige, Bago so ta magtapos. okay, bago ta matapos no, good news gyapon, sukitig paminaw no sa SMNI Radio. Actually, sa atong membership category karon, atong gi-expand atong membership category. Dili lang ni siya para sa mga employed government or employed private. Gi-expand ato atong membership category to gitawag namo sila other working groups. Kinsa-kinsa man na sila Sir Jim Ray. Kaning mga fisher folks nato, kaning mga farmers, kaning mga barangay hall workers, no? Kaning mga sari-sari store owner, kaning mga professionals nato, mga doctor, mga lawyers, pwede mo magpa-member sa Pag-ibig. Pero ang ilang membership category, under lang mo sa self-employed, Right. individual Other payer, or working kaning other working groups. So, pwede sila maka-avail pud sa ato ang housing fair ug at ang karon April 30 and May 1. And then plus pud Sir Jim Ray kaning mga TNVS nato, kaning transport network Mga Grab. Grab, Move yes, It. Grab, Riders. Move It. Sila po Sir Jim Ray, gina-recruit nato na sila nga mahimo member sa Pag-ibig. So once member ka, tanan kanita na akong gipangisud nga membership category, unsay ma-avail sa usa ka member sa Pag-ibig, ma-avail po ninyo tanan mga products and mga services, benefits and services ni Pag-ibig. So ayaw ninyo ilimit nga ay para raman ni sa mga members sa Pag-ibig. Kamo, mintras dili pa mo member niya, sari-sari store owner ka or ngaton mga naminaw no, mga sari-sari store owner, pwede, mga fisher folks na to, mga farmers, pwede. As long as magpa-member lang mo. Alright. Okay. So, salamat kay Sir Ed, no?
daghan kina hisgutan karon, Yes, although Sir Jimmy. limitado. So we still have days pa, no? Yes, sir. To talk about it, no? Yes. Kay interesting man jud kaayo hisgutan, no? Although syempre technically kung isa-isahon jud daghan gyud dapat mahibal-an, no, ang Yes. atong mga members kung gusto gyud nila thoroughly na mahibal-an ang mga benefits nila. Visit lang yun sa housing fair nga pag Tama. himuon karong April 30 og Yes, May 1. May 1. Yes. Michelle? Yes, sir. So, gi-encourage na mo tanan, no, na mo visit sa amo ang housing fair, 2 days event ni, which is karong April 30 and May 1 sa IEC Convention Center. So, from 8 a.m. to 5 p.m., Sir Ed. Yes, and don't forget, ang ato ang QR code, please kuog scan. Importante kay na as early as today, please mi-scan. Kay need na mo na para matagaan ta mo og ma-ready na mo ang inyong loan value card. Okay, and don't forget, kung inyong pag-ibig card asset ang inyong gusto, don't forget to create buyer ID online. Alright, kung dili niyo kabisado, you can ask your anak ninyo or kisa man tong Pwede. medyo techy Yes. para to assist you para sa Dagan na po pag-register. nag-vlog anak Sir Jim Ray. Pwede nila ma-search. Dagan kayo nag-tutorial anak karon. Yeah. So makita na nila. Alright, salamat kay Sir Edmond Sanico, ang Yes. 4PH local focal person, no, og CHI coordinator sa Pag-ibig North, Central ug Eastern Visayas, ug si Ma'am Shirley Kodoy, no? Yes, sir. Kodoy, ang marketing specialist sa Pag-ibig Mandawi City Branch. Salamat kayo, Thank Ma'am you, Sir. sir. Og, Salamat kay syempre, Sir Jim Ray sa atong, higayon. Yes. Sa atong mga tigpaminaw, salamat kayo sa inyong pagpaminaw, no, sa productive episode nato karong adlaw. Og syempre kauban nato sa technical side si ka-partner Felix Villasena. Kini higala ka-partner Jim Ray Biosa. Salamat kayo sa sunod episode na pod diri sa atong programang Serbisyong Ka-Partner ng Bayan. Ang Diyos manalangin ka nato. Maukadto ang tulumanong serbisyong kapartner ng bayan. Ubani kami ninyo sa sunod na higayon. Matag Lunes hangtod Biyernes sa susamang oras, alauna hangtod alas 2 sa hapon. Dinhi lamang sa DYAR 765 SMNA Radio Cebu.